Maayong adlaw, kaninyong tanan. Anino sa bita kini ang inyong nga programa sa TV Apolya.Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic College International Sir Argeseno. Nabani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na ba nagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuo nga Katolika. Nakita karoy tubagon ato di usa-usahon ning iyahang mga argumento. Kaya gi-mention man niya or na-mention niya ang ato ang gitawag og name. So kinahanglan nato kini tubagon, kinahanglan nato kini tin-awon kay mo nagingon ba nga ang bakak balik-balikon gani na sa atubangan sa mga inosente ug mga wa nakabalo mahimo ning daw tinuod kung yung tagba daw tinuod buti pasabot dili gyud tinuod. So ato aning paminaw ning iyahang argumento niya ato ang usa-usahon ha atong usa-usahon ning iyahang gitawag og punto. So okay ato aning paminawon nga ang mga pastor kuno nagwali walay authority nga magwali tungod kay walay connection diha kay Kristo. Actually tinuod ba ya? Walay ang mga pastoy protestante particularly kining pastoy sa Seventh-day Adventist wala na koneksyon sa Ginoong Jesucristo, wala na koneksyon sa gitawag og mga apostol kay nag-exist lang ang Seventh-day Adventist niadtong 1863. Before 1863 wala pay pundok nga gitawag og Seventh-day Adventist. Wala pay organization nga gitawag og Seventh-day Adventist. Kay ang Seventh-day Adventist mga higalag mga igsuon resulta na sa pagka-desperado sa pagkadakong dismaya sa dihang napalpak ang panagna ni William Miller mabito nga diha nibuto tong upat ka mga founders Seventh-day Adventist man nga bisan pagkapila mo moangkon nga kanang inyong mga pastor na ikoneksyon sa mga apostol di gyud na mahimo kay ang mga dokumento ang mga kamatuoran nagtug-an nga kanang inyong pundok ni sulpot lang 1863. So therefore kanang inyong mga pastoy butbuton no dili gyud iya sa ato ang Ginoong Jesucristo. Kung dili iya na Ginoong Jesucristo, so kabalo ta siya nagamit kay sa Biblia man gud duha ra man gyud na ang iya sa Ginoo ang iya sa tawag ining iyawa. So ang iya sa Ginoo katong mga magwawali nga naay koneksyon dito niya. Katong iya sa iyawa katong mga magwawali nga way koneksyon ni Kristo. Kanya magbit-bit sa iyang ngalan. Kabasa mo anang San Mateo 24:24-25 o kanang San Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Tatawkin ka man nakasulat sa balang kasulatan nga ang mga mini nga mga magtutudlo magbitbit og ngalan ni Kristo. So mo na nga atong tan-awon ang koneksyon. Kung wala kay koneksyon kang Kristo, so buti pasabot mini ka nga magtutudlo. Kung mini ka nga magtutudlo ang mga kalag nga motuo sa inyong mga pastoy o motuo ninyo, may agom gyud dito sa gitawag og sa impyerno. Ato ang i-continue. No, kani siya sige angkon na naay connection sa mga apostoles o kay Kristo. Actually, kami mga Katoliko, or kita mga Katoliko, ikaw manilabot kay Seventh-day Adventist man kita mga Katoliko, pag mag-claim ta, naagid tay basis. O kanang ato ang basis, gitawag na siya og proof. Pag itong proof gani, mo na siya ang conclusion sa tanang mga ebidensya. So kung mingon ta nga ang simbahan Katoliko gitukod ni Kristo ang mga paring Katoliko na i-connection kay Ginoong Kristo tungod kay natay basis. Kasi man ang atong basis pinaka number 1 ang history mismo even gani ang Biblia. Kuha na siya tawag ining written basis or written document ka naga-support sa iglesia gitukod ni Kristo nga mo ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana pero nganong wa man nganli anang kasulat sa Biblia kay before 15th century, before 16th century usa lang man kabuk simbahan ang naa. Walang dili problema sa ila nga maingon sila church. Di problema nga maingon sila Church of Christ, Church of God, Church of the Gentiles. Kaya ilang una at the time, isa lang kabog iglesia nga nag-exist at the time. Dili daghan, di pareha karon nga niabot na mo 45,000 na nagsigig pangatake sa Iglesia Katolika. Man aron tawag ining mahimasmasan ka sa imuhang damgo migo. Pagbasag kasi sayan ay ayaw tawag ining salig anang chismis sa inyong pastor kay lubag-lubagon lang na ang nakasulat sa balaang kasulatan. Kaya kung di na lubag-lubagon, mahulog nga mamalhin mo, mamiya mo anang pundo ka, manang ilanang lubag-lubagon. Kung diha ra ka magsalig, ang mahitabuan na is, ayun, imuhang gipahamak imong kaugalingon padung dito sa kalaglagan instead of maluwas ka, parehangon ani gitubag ta ka. Kitagaan pa kag panahon nga tubagon ta ka. I-inform ta ka concerning sa kamatuoran pero kung di nimo dawaton ang madisgrasya ikaw nagpili sa imong pagkadisgrasya sa imong gitawag og kalag. Nga naman kay kanang imong pundok again
ang mga magtutukod ana dili man manluluwas. Nasasiya ko no, Brother RG. Si Kristo, Sabbath keeper, kamo, Sunday keeper. Asa nagkakunik? Oh, di ba? Si Kristo daw kuno Sabbath keeper niya pagkahuman kami daw Sunday keeper asa daw mi tawag ining nakakonek. In terms of the true church connected me ngadto kang Ginoong Kristo kay again sa ako nang gisulti ka ganina ang simbahan Katolika si Kristo man mismo ang katukod. Pero anong lahi man? Sabbath keeper man si Kristo da sumala pa ninyo nya pagkahuman kami mga Sunday keeper man hinumduman nato migo. Mabata akong giingon nga pagbasa lagi kasi sayan sa panahon ni Ginoong Kristo ang religion nga iyang gipasakupan Judaism. Ang Judaism mga Sabbath keepers na sila. Mo man ay mga tinuod nga mga Sabbath keeper kanang tawag ini nga Judaism. Kamo mga fake man mga Sabbath keeper. Kay Americanized Sabbath keeping man ang inyo ha. So kanang Sabbath keeping nga naa sa Biblia nga mao ni gisunod ni Ginoong Kristo ang religion ana Judaism dili Seventh Day Adventist. Man makaingon ko ba nga okay granting without admitting nga Sabbath keeping Sabbath keeper si Ginoong Kristo nya kamo pod Sabbath keeper pod mo kan dili mo pareha og relihiyon nga di mo pareha og pundok kapaliw naman mo Sabbath keeping ang inyo ang tawag inang gisunod usa na. Number 2, sa pag-anhin ni Ginoong Kristo, nagtukod siyang iyang kaugalingong iglesia. Mabasa na ito na St. Matthew chapter 16 verse 18. Ingon pa niya, tukuron ko ang akong iglesia. Wa siya moingon nga akong i-confirm ang ilang iglesia. Wa siya moingon nga ako alang ipadayon tong iglesia sa una. No, ang giingon niya, tukuron ko ang akong iglesia. Buot ipasabot, nag-create siya og bag-o nga gawas adtong lahi adtong relihiyon nga iyang gipasakupan nga Sabbath keepers. Muna kung imuhang tawag ini tan-awon si Kristo na banhaw Domingo gibutan gyud niya nga Domingo siya mabanhaw. Og ni anang panahon na gisimba siya sa mga apostol adlawng Domingo. And remember, mga sumusunod sa mga apostol. Kung unsang gibuhat sa mga apostol kang Kristo nga moreklamo si Kristo nga gisimba siya adlang Domingo, mao pud lang mo gibuhat. Simbahon pud namo siya adlang Domingo. O nya sa practice sa mga apostol buhat 2:46, buhat kapitulo 20 bersikulo 7 adlang Domingo nagsimba sila. Kang Ginoong Kristo dili adlang Sabado. Pero mingon sila nga, di ba, nagasunod man sila sa sinagoga adlaw igpapahulay katong tawag ini mga apostol kaniadto. Yes, nisulod sila pero pag-convert sa mga Sabadista kaniadto. I-convert nila para mahimong Kristiyano. Kay ang mga Sabadista nga tinuod dili mga Kristiyano. Kung tingala ko ninyo, mga hilaw man mga Sabadista. Adi, fake yun. Fake yun nga Sabadista kay may nahitabo nga mga Sabadista liban na sa panahon Kristo ni tuo kang Kristo, no? Ang mga Sabadista at nga time kalaban si Kristo. And syempre, ngon si Kristo, may ani ako aro sa paghingpit sa gitawag balaod. So, unsa man tong balaod nga iyang tawagan ng gihingpit, mao tong moral law. O kanang gitawag og moral law, wala na include na ang adlaw. Ngano man kay ang kanamo adlaw sa simba, kuan mo ko sa changeable ba? Kung baga, changeable siya. Ang dili ma-change dapat simbahon ang Ginoo nga atong Dios. Amo na dili dapat ma-change. So ang tawag ng treatment or kining pag-treat nato sa Ginoong Dios, so pwede siya ma-change depende sa ato ang tawag ining pagtuo nga gihatag didto niya. Ayun siya, siyempre ang pagtuong Katoliko nagsubay man sa mga apostol. So mo na hinungdan nga ni sunod mi sa mga apostol adlaw Domingo. O sa first 300 years ang igsisimba before Constantino kay inyong pasangil Constantino may nagsugod. Before Constantine ang mga Kristiyano nagsimba na kang Kristo adlaw Domingo og gimbut ana sa Ginoo. Mabitaw tawag sa mga apostol adlaw sa Ginoo. Kung adlaw sa Ginoo, buti pasabot mo toy amo ang gitawag og sundon katong Sabbath keeping sa mga Hudyo to. Muna tingali ba to ko sa inyo anong sunod-sunod mo ng Sabbath keeping nga tawag anang di man mo mga Hudyo. Gihatag ang maong sugo dito man sa mga Hudyo nya pagka man ga-apil pud mo. So naani connection kay ang kining simbahan Katolika si Kristo bigatukod. So kanang ingon Sabbath keeping paso na siya nga tawag ining rason nga mayon ta mo onay pamaagi nga connected mo kang Ginoong Kristo. Og lastly, pag nag-Sabbath keeping di na kay kamo ang nagpahuli sa adlong Sabado, di ba? Naapay Church of God 70 sanctified, naapay katong kang Armstrong, naapay tawag ining Seventh Day Baptist katong naka-influence kang Joseph Bates. O asa may tinuod na. So abot pa sa abot di lang kay Seventh Day Adventist.
Di daghan pa mga samat keeper. Kinsa man to? Kinsa may tinuod ninyo? Nga isa lang man kabuk iglesia gitukod ni Kristo. So dili na siya basis. Ang point na to, ang tinuod nga iglesia gitukod sa Ginoo, kanang inyo gitukod og Amerikano. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow nyo itong mga pages, RJ Horolan Sandra Second TV, Apolia Punta Government page, Kuya Apollo si page, and RJ's Vlog 2022. Pwede sa mag-send din na ang Facebook stars. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, Dali Catholic, Apologies and Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. Kung pwede sa mo, mag-send din ako super sticker, super chat, and super thanks. And sa mga Katolik, kung gustong mo tabang sa itong program, gustong mo suporta sa itong program, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pinagas mga account numbers, kanakon sa mga screens, kana nagadagan nga information ug pwede sab mo mag-message atong page kung bayad imitan sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat. And again, announcement na ay formal debate between nato Katoliko ug sa Seventh-day Adventist this coming May 4, 2025 ug magkita-kita ta dito sa Lopez Haina Gym, Lopez Haina Extension, Poblacion 1, Digos City. Karong pitsa 4, alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Magkita-kita tayo. Og Ave Maria, Viva Cristo